morning, Siargao. Maayong buntag po. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga sa lahat. Good morning. Niya nasabta mga ka-Siargao sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng nga balita dinhi sa isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga Probinsya, Surigao del Norte ug sa tibuok nasod Pilipinas. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning. Magandang umaga po. Maayong buntag usab, good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran ng probinsya. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Maayong buntag po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners din ha. Good morning po, magandang umaga. Thank you po sa inyong serbisyo. Ilabi na sa katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning usab sa atong mga viewers din ha. Good morning, magandang umaga po. Labi na sa mga viewers nato o sa mga mag-react din hina sa atong live stream karong buntaga. Good morning po kaninyong tanan. Good morning kang Noemi Cardoza. Good morning po. Magandang umaga. Salamat sa suporta. Good morning. Happy viewing po. Kininyo nagalagad sa live stream, Kuya G. Good morning usab sa mga kalungsuran o munisipalidad nga sakop sa isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Pilar, Burgos, Oga, General Luna, Oga, Socorro, mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab kang Joske Quijano. Good morning. Happy viewing po. Salamat sa suporta. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang atong panahon mga ka-Siargao, as of 3 a.m. mga ka-Siargao, ang low pressure area nga bana nga anaa sa 360 kilometers east-southeast of Davao mga ka-Siargao. Adunay LPA nga atong nakita sa weather updates nato mga ka-Siargao. Samtang ang Mindanao makasinati sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod na sa LPA. Hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin magagikan sa amihanang silangan ngadto na sa amihanang kasagpan, direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan. Ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga ka-Siargao, atong makita sa atong screen nga adunay pag-ulan nga masinati nato mga ka-Siargao din hina sa rehiyon sa Caraga tungod na sa LPA. Maong magdala kita og payong. Nisubang ang haring adlaw ganinang alas 5:34 mga ka-Siargao ug mosalop kini unyang gabi alas 6:02. Makala ang latest updates mga ka-Siargao, ilabi na sa atong kahimtang sa panahon. Kung tanan nakahatag kini kaninyo ng dugang kahibalo, ilabi na adunay pag-ulan nga atong masinati. Ibalo man kita nga adunay mga patak-patak nga pag-ulan mga ka-Siargao. Labi na gahapon ay patak-patak ra gihapon kini mga ka-Siargao. Samtang good morning kang Maricela Pomoy. Good morning po. Kang LK Sinday o kang Nilo Banate. Good morning. Happy viewing po. Magandang umaga sa inyong lahat. Dili ta maglangan mga ka-Siargao. Aniya ang atong headlines o ang unod sa mga balita. Maabot nga mga project sa San Benito gisgutan uban sa kadagkuan sa Surigao del Norte. May bisita o gisgutan mismo ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas ug kanhing Governor Sol Matugas uban ang mayora sa San Benito nga si Mayor Gina Minil ang mga bag-ong proyekto nga ipahigayon sa maong munisipalidad. Sumala pa nga ang maong mga proyekto adunay kalabutan sa pagpakusog sa tourism mga ka-Siargao o tourism potential o paghatag o pag-augment mga ka-Siargao sa mga trabaho
alang na sa mga kwalipikado nga sanbenitoanon. Sa atong atangan mga kasyargaw, ang maong mga proyekto sa munisipalidad sa San Benito. Adunay meeting nga ilang gihimo mga kasyargaw para na sa pagpalambo pa sa munisipalidad sa San Benito. Mao kana ang latest update sa munisipalidad sa San Benito mga kasyargaw. Aduna na mga plano, aduna na mga nagkadaiya nga mga proyekto nga gihanyag alang na sa San Benito mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa maong munisipalidad. Good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita. Treasure hunting gipahigayon sa Mabwa, tulo ka tawo sikop sa kapulisan. Sikop sa Surigao City Police Station mga kasyargaw, ang tulo ka lalaki nga mipahigayon og illegal treasure hunting dito na sa Purok 6 Barangay Mabwa, Surigao City. Naila ang maong mga gialigaran nga mipahigayon sa maong aktibidad nga mao sila Aldrin Pabiran Menes, 19 years old, lalaki, single, laborer, o residente sa Purok 6 Barangay Sabang, Surigao City. Apil usab si Joey Pabiran Menes, 18 years old, lalaki, single, laborer, o residente sa maong lugar gihapon. Samtang dakpan usab si Hepolito Baril Hortela, 53 anyos, lalaki, adunay live-in partner, driver, o residente sa maong lugar usab mga kasyargaw. Sumala sa investigasyon nga mga alas 10:30 niadtong August 1, 2020, ang barangay captain sa barangay Mabwa nga si Captain Leo Gorgod Palero may request og assistance sa kapulisan tungod kay adunay nagpahigayon og illegal treasure hunting sa usa ka rock formation sa usa ka beach sa maong lugar. Caught in the act ang maong mga suspetsado, ilabi na sa pagpahigayon sa maong illegal nga treasure hunting. Gisupak ni ini mga kasyargaw ang Section 2 ilalom sa Presidential Decree 1726-A o ang Providing Guidelines on Treasure Hunting. Uban sa kapulisan ni Captain Palero o Kagawad Darius de la Cruz, may pangutana kung anaabay permit kini apan pakyas kini mga kasyargaw nga maong pakyas kini nga mapakita ang mga permit maong dali nga giaresto ang maong mga suspetsado ganana kini sa maong estasyon mga kasyargaw. Kanang latest updates ilabi na sa Surigao City mga kasyargaw. Adunay gidakop didto nga nagpahigayon og illegal nga treasure hunting. Good morning, Siargao, labi na sa San Miguel. Good morning, gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning po. Happy viewing kanimo. Happy viewing, happy listening usa. Good morning kang Rick De Leon. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga. Ang atong programa alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado. Please like, share para nadaghan ang makahibalo sa atong mga balita karong adlaw. Samtang mga kasyargaw, 4.506 trillion pesos nga national budget alang na sa tuig 2021 giaprubahan na. Giingon mismo ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga giaprobahan na ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga kasyargaw ang balaod noon alang na sa 4.506 trillion pesos nga national budget alang na sa tuig 2021. Sumala pa nga ang maong budget adunay tema nga reset, rebound o recover, investing for resiliency and sustainability. Aron mga kasyargaw, mapadayon sa gobyerno ang response batok na sa COVID-19. Atong paminawon ang mismong pagkumpirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Naapruban po ng ating presidente ang proposed 4.506 trillion
national budget para sa taong 2021. Ito po ay naganap dun sa special meeting ng Development Budget Coordination Committee na ginanap po noong July 30, 2020. Yung proposed 2021 budget, according to the Department of Budget and Management, aims to sustain government efforts towards effectively responding to the COVID-19 pandemic by focusing government spending on improving our healthcare facilities, ensuring food security, increasing investments in public and digital infrastructure, and helping communities cope and prevail in these trying times with the theme Reset, Rebound, and Recover, Investing for Resiliency and Sustainability. Isasapinal po ng DBM ang National Expenditure Program at yung iba pang mga budget documents na kinakailangan isumite sa Kongreso bago po mapaso yung 30-day constitutional deadline in accordance with the President's approval of the 4.506 trillion FY 2021 proposed budget. Maugato mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Good morning, Siargao. Gikan na kang Maricel Pomoy. Good morning po. Happy viewing. Good morning, Siargao Usab. Kang gikan na kang Charles Ken Mantilla. Good morning. Good morning, mga taga Del Carmen. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Good morning po. Happy viewing. Samtang sa laing bahin sa atong balita mga kasyargaw, Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna ug Rizal ipailalom balik sa Modified Enhanced Community Quarantine Guidelines niini gihisgutan. Gihisgutan karon mga kasyargaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang mga guidelines o ang pagpahinumdum niini kung unsa ang mga guidelines sa MECQ. Ilabi na karon nga ipailalom balik ang Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna ug Rizal sa Modified Enhanced Community Quarantine nga nagsugod na kaganinang alas 12 sa midnight mga kasyargaw. Atong paminawon kung unsa bagayod ang MECQ gikan mismo kang Presidential Spokesperson Harry Roque o ang mga tipik sa mga guidelines niini. Balikan po natin sandali ang pwede at hindi po pwede sa MECQ. Sa MECQ, 100% na homeliners tayo muli, stay at home, kung po pwede po. Bawal po lumabas, lalong-lalo ng kabataan, ang seniors, except para kumuha ng mga essentials at para magtrabaho sa mga opisina, establishmento na pinapayagan. Pinapayagan din sa MECQ ang individual outdoor exercises tulad ng walking, jogging, running, or biking. Bawal po muli ang mga mass gatherings. Liban na lamang po sa mga critical government services and authorized humanitarian activities. Hanggang 5 katao po ang pinapayagan sa mga religious gatherings. Sarado pa rin po ang mga wala pong face-to-face classes. Wala rin po tayo muling public transportation sa MECQ. Sarado po ang MRT, LRT simula mamayang hating gabi. Wala rin po tayong pang-bus na mga sasakyan. Ang tanging pipayagang bumiyahe na pampublikong transportasyon ay, una, shuttle services ng mga pribadong kumpanya. Pangalawa, P2P transport services na magbibigay ng prioridad sa mga healthcare workers. Kaya hinihikayat po ng LTFRB ang mga kumpanya na mag-hire o mag-lease ng mga pampublikong sasakyan gaya ng mga jeepneys, buses at UV Express na hindi makakabiyahe ngayong MECQ. At wala pong mga live events. Maugato mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Good morning po. Good morning, Siargao TV. Pa-shout out sa mga Arnido family. Good morning po. Watching from Manila, Quezon City. Magandang umaga po sa inyong lahat. Lalo na sa pamilya ni Beverly Arnido. Magandang umaga po. Lalo na sa Arnido family, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong suporta. Good morning po. Good morning, gikan na kang Brock Balili. Good morning po. Good morning.
Good morning, Siargao TV. Idol, shout out ako sa tanan mga surfer na Surigao del Sur o Surigao del Norte. Salamat. Gikan na kan Joseph Quinaso. Good morning, Joseph Quinaso. Sa tanang surfer sa Surigao del Sur o Surigao del Norte. Salamat sa inyong suporta. Magandang umaga po. Good morning. Adunay pag-ulan, adunay mga kasarangan, mga kasyargao nga pagbalod sa atong kadagatan kay apektado ang isla sa Siargao, ang rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte sa kasarangan nga pagbalod mga kasyargao sa kadagatan. Ingat-ingat, ilabi na sa atong mga surfers. Ingat kamo, happy viewing. Ingat mga kasyargao. Samtang mga kasyargao sa atong dugang na mga balita. Desisyon sa Malacanang nga ibalik sa MECQ ang pipila ka lugar gipasabot nga dili kini kapakyasan. Ipasabot karon sa Malacanang mga kasyargao nga ang pagbalik sa pipila ka lugar sa MECQ kini dili nagpasabot nga kapakyasan apan kini usa ka tubag lamang sa mga hangyo sa mga healthcare workers nga nangayo og time out tungod sa walay hunong nga serbisyo nila alang na sa mga COVID-19 patients. Atong paminawon ang dugang pagpasabot ni NTF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. mga kasyargao. Opo, hindi po yan pag-aamin ng ano po natin. Ang ano po natin is nakikita po natin ng ating gobyerno ay sa listening government. So may mga tinatawag tayong mga hinaing ang ating health workers at pinakinggan po natin yon. At titingnan din po natin na sa datos kasi medyo talagang dumodoble yung kaso. So we have to note, tinatawag nating reconstitute. Actually po kasama po yan sa ating plano, sa National Action Plan. Kung yan po natin, ang ginagamit po nating theory is yung hammer and the dance theory. Pagka po medyo tumataas po yung mga kaso, ang gagawin po natin yung hammer. Meaning yung hammer, ito po yung mga tinatawag nating restriction at saka yung mga lockdown. Ginawa na rin po natin ito sa Cebu. Nakita po natin na tumaas ang kaso ng Cebu, kaya binalik natin siya sa GCQ for almost 1 month, ECQ. From GCQ to ECQ. And then now, nagano siya sa transition siya ng MECQ and then now, nasa GCQ na po siya. Ibig sabihin, tinitingnan po natin ang ating, nire-recalibrate po natin at nire-reconstitute po natin ang ating mga plano. Kasi po yung plano natin, it is a rolling plan. It is a crisis action plan. Yung plano po, iba po yung plano na sinasabi natin mga development plan. Yung crisis management plan is a rolling plan. Pagka may nakita tayo na medyo nakikita natin na medyo mayroong hindi na ma-manage, kailangan medyo mag-fallback tayo ng konti at ating sa ayos. Mao kana mga kasyargao ang pamahayag mismo ni National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez mga kasyargao, ilabi na sa gipahigayon na desisyon na ibalik sa MECQ ang pipila ka lugar, ilabi na dito sa Luzon. Good morning, Siargao, gikan na kan John Ray Subia. Subla, good morning, John Ray Subla. Good morning, Siargao. Good morning, Siargao, gikan na kan Juliet Remo. Good morning po, happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat sa suporta. Samtang mga kasyargao, ang atong horoscope karong buntaga. Giya lamang kini mga kasyargao para na sa pagkabuot sa success. Sa horoscope, ilabi na sa zodiac sign nga Aries, balaknon ang imong sales presentation. Daghang extra cash sa imong mga ma-enjoy karon. Ampingan ang imong wallet mga kasyargao. Lucky numbers 23, 29, 35, 47. Lucky color vanilla brown. Sa Taurus, maglikay sa networking, malimbungan ka sa imong mga money, ayaw patuyang og gasto mga kasyargao. Good morning. Ang atong lucky numbers 23, 37, 59, 44. Lucky color sapphire blue. Samtang sa Gemini,
ma-experience nimo ang effect sa regular practice sa oration meditation sa imong serendipity experience. Lucky numbers 21, 13, 29, 46. Lucky color pearl white. Sa Cancer, ang heart-to-heart talk muhatag og total understanding sa imong mga anak. Lucky numbers 49, 15, 13, 53. Lucky color electric blue. Samtang sa Leo, dunay surprise invitation sa social event nimo. Ang imong social connection maghatag nimo og mga business opportunity. Lucky numbers 20, 25, 50, 44. Lucky color jade green. Samtang sa Virgo, successful sa interior design nga negosyo. Maglikay sa away sa imong relative. Maayo, magpaminaw ka sa inyong mga kahiubos. Lucky numbers 54, 15, 39, 44. Lucky color ice cream pink. Samtang sa Libra, delightful ang spotlight sa imong romance. Maayo ang improvement sa communication. Mas deeper ang development sa relationship. Lucky numbers 27, 19, 41, 46. Lucky color fire red. Samtang sa Scorpio, exciting ang solution sa financial freedom. Dunay chance aron makadawat og extra cash. Lucky numbers 15, 39, 37, 49. Lucky color blueberry. Samtang sa Sagittarius, interesting ang progress nimo sa work karon. Mahumandayon kini. Lucky numbers 15, 21, 35, 58. Lucky color mango orange. Sa Capricorn, tamis og upload karon ang imong gugma. Adunay nakalimot sa utang nimo. Lucky numbers 17, 23, 47, 58. Lucky color tangerine. Sa Aquarius, wonderful ang imong romantic expression. Na-discover nimo ang higher purpose sa tanang nahitabo sa imong kinabuhi. Lucky numbers 41, 44, 55. Lucky color brandy yellow. Samtang sa Pisces, ang weird business plan ang maghimo og extra income nimo karon mga kasyargaw. Lucky numbers 13, 26, 38, 51. Lucky color crimson red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para na pag-abot nato sa success kay kita mismo ang muhawid ana mga kasyargaw atong paningkamutan nga makabuot nato ang atong success. Good morning Kang Marky Pakon, maradyaw na buntag Kuya G, maradyaw na buntag Dapanon, gikan na Kang Marky Pakon. Good morning Marky Pakon. Good morning, Siargao. Gikan na kang Kaisi Elidia. Good morning, Kaisi Elidia. Good morning. Okay, si ba? Good morning, good morning. Zia Biliona. Good morning, Siargao. Pag-amping kamo diha tanan. Yes po, mag-amping kami tanan din. O kamusab mga viewers nato. Amping kamo. Seryosohon nato mga kasyargao ang COVID-19. Balo naman kita nga walay gipili ang COVID-19 mga kasyargaw, mapapobre, middle class, middle average, mga average people, mga kwartahan o si bisan kinsa pa ka dinha sa kalibutan. Kung matakdan ka sa COVID-19, ampo na lamang na makarecover kita mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning mga kasyargaw. Ang atong dugang na mga balita karong buntaga. Mga hotel rooms gamiton sa gobyerno. Ingon nga quarantine isolation center. Gikabutyag karon mga kasyargaw nga ang mga hotel rooms pagagamiton ingon nga quarantine isolation centers alang na sa mga pasyente nga asymptomatic o mga adunay mild cases sa COVID-19. Ilabi na sa mga lugar karon nga ipailalom sa MECQ. Atong paminahon ang dugang detalye mga kasyargaw. Mahitungod na ni Ana. Pinaagi na ni DOH Undersecretary Leopold Vega uban sa mga opisyales sa gobyerno. Nakipag-alliance na ho kami sa Department of Tourism para i-commandeer yung ibang mga hotels.
Meron na po siguro mga 2,000 beds or isolation beds na nakuha namin sa mga hotels na ginagamit ngayon ng mga asymptomatic at saka with mild cases. Ito po si Sec Vince para magbigay ng ibang updates. Opo, tama po si Yusek Bong. Meron na po tayong mga mahigit 2,000 hotel rooms na ginagamit ngayon dito sa NCR at mga katabing mga cities, lalo na sa Cavite, na ginagamit na ng ating mga LGUs. At tuloy-tuloy pa rin po ito dahil nga isa sa mga napaka-importanting kailangan gawin is yung ma-isolate natin ang mga positibong mga pasyente na asymptomatic. Ito po yung mga kababayan natin na nahawa pero wala namang masyadong nararamdamang sakit. Kaya nga importante ito dahil isa't itong paraan para hindi masyadong mapuno at ma-overwhelm ang ating mga hospital at ang ating mga healthcare workers. So tuloy-tuloy pa rin po ito, mag-i-expand pa po tayo, magdadagdag pa po tayo sa lahat ng mga MECQ areas sa mga darating na araw. Okay na mga kasyargaw, ang mga pamahayag ni DOH Undersecretary Leopold Vega uban ang mga kadagkuan sa gobyerno sa atong nasod. Good morning, Siargao! Sa Tagadaba, Barangay 13, ilabi na sa ako asawa na si Amelita Congreso. Stay safe, gikan na kang Nathaniel Congreso. Good morning po. Happy viewing. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Mariel Escalera. Good morning po, Mariel. Happy viewing kanimo. Good morning, happy viewing kanimo din ha. Good morning po. Good morning sa atong mga nag-react, sa atong mga viewers. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, aduna tay gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo mga kasyargaw nga August 4, 1964 mga kasyargaw, si Presidente Diosdado Macapagal mga kasyargaw may pirma sa Republic Act number 4166 aron na mamahimong balaod nga ang June 12 mga kasyargaw himuon nga Independence Day sa Pilipinas. Ipirmahan niya kini August 4, 1964 mga kasyargaw. Samtang hibalo ba mo nga ni atong August 4 gihapon mga kasyargaw 1821 ang Russian Antarctic Expedition nga gipanguluhan ni Fabian Gottlieb von Bellingshausen mibalik sa Russia human ang first circumnavigate ni ini sa Antarctica. Pinakaunang nakalibot sa Antarctica mga kasyargaw. Ibalo naman kita sa Antarctica na grabe gayod katugnaw. Grabe na mga ice dito. So nahimo kini 1821 August 4 mga kasyargaw. Samtang hibalo ba mo ilabi na sa mga music lover din ha. 1956 August 4 gihapon mga kasyargaw, girelease ni Elvis Presley ang Hound Dog mga kasyargaw na kanta. Mao na ang atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og dugang na mga kahibalo kaninyo mga kasyargaw. Ilabi na sa mga nilabay nga mga katuigan. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Good morning, maayong buntag sa tanang taga-Union. Gikan na kang Nalin Bilad. Good morning po. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita, mga lugar nga gibalik sa MECQ, posibleng kuhaon ang ayuda gikan sa Bayanihan 2. Sumala sa Malacañang mga kasyargaw nga ang ayuda nga madawat sa mga tao nga anaa sa MECQ areas, posible nga maggikan sa Bayanihan 2 ang ayuda tungod federal lamang gastuhon sa gobyerno
ang kwarta ngadto na sa katawhan kung mamahimo na kini nga balaod. Dugang pa nga ang testing, tracing o treatments o T3 mas gipahingpiton pa sa mga lugar nga anaa sa MECQ. Ang dugang detalye gikan mismo kang Presidential Spokesperson Harry Roque. Sasama po siguro yan sa Bayanihan 2 dahil yung unang ayuda pong pinamigay natin ay sang-ayon po sa batas. Sa ayon po sa saligang batas, hindi po pwedeng gastusin ang kaban ng taong bayan nang walang batas po na pinapasa ang Kongreso. Pero sigurado naman po ako ang ating mga lokal na pamahalaan ay handa rin pong tumulong sa Mao kana mga kasyargaw ang latest updates, ang latest na pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, mga kasyargaw. May tungod na sa mga ayuda, ilabi na sa mga nag-MECQ karon. Ibalo naman kitang kagapong adlaw na gi-anunsyo mismo sa Malacanang. Samtang mga kasyargaw, rekomendasyon nga magkuha og dugang mga health workers aprobado ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Aprobado ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kasyargaw, ang rekomendasyon sa mga mukuha og dugang nga mga healthcare workers base na sa pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque kagahapong adlaw. Sumala pa nga madungagan kini og mga benepisyo sama sa risk allowance alang na sa mga pribadong sektor, life insurance, libre nga kapuy-an, libre nga transportasyon og testing. Atong paminawon mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Nabanggit din po kahapon na ating Presidente bilang pangalawa ang pagkuha ng additional health workers para ma-augment ng current workforce. Kasama na rito ang pagkuha ng 10,000 medical professionals at ang pagtawag sa active duty ng mga reservists. Manggagaling po itong mga medical professionals nito sa mga karatig probinsya na mababa po ang kaso ng COVID-19. Pangatlo, ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo tulad ng risk allowance para sa healthcare workers na nasa pribadong sektor na nangangalaga ng mga pasyenteng may COVID-19. Ang sabi po ng Presidente, hanggang 15,000 sa bawat healthcare worker na magkakasakit, magkakaroon din po sila ng libreng life insurance, libreng tirahan, libreng sakay at libre at madalas na pagtetest. Puntahan naman po natin ang libreng transportasyon sa ating mga health workers, no? Tuloy-tuloy pa rin ang DOTR sa kanilang programang free rides for healthcare workers and medical frontliners. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ilabi na sa giingon pa nga mokuha og health workers, mga kasyargaw, healthcare workers ang gobyerno nga ipuli sa mga healthcare workers sa Manila nga padayon ang serbisyo para na mahatagan usab mga kasyargaw ang mga healthcare workers dito na padayon nga nagserbisyo og time out mga kasyargaw o pahulay mga kasyargaw. Ilabi na mukuha kini sa mga lungsod o mga lugar nga adunay gamay lamang ang COVID-19 mga kasyargaw. Samtang updated COVID-19 report sa Surigao del Norte gikabutyag. As of August 3 mga kasyargaw, 2020, ang COVID-19 monitoring report sa Surigao del Norte sumala pa nga 26 ang suspected cases, 79 ang probable cases, 1,744 ang persons under monitoring. Samtang ang mga nakagraduate na nga Surigao noon, 10,760. Samtang ang tested positive sa rapid antibody test, 49 mga kasyargaw, 249. Samtang ang mga RT-PCR confirmed cases miabot sa 92. Samtang good news, miabot na ang nakarecover sa 73 mga kasyargaw. Samtang ang updated usab nato mga kasyargaw nga kaso sa COVID-19 sa atong nasod miabot na sa kinatibuk ang ihap nga 106,330 o 106,330.
atong makita sa atong screen usab mga kasyargaw sa National COVID-19 Updates Report na miabot na sa 106,330 mga kasyargaw ang confirmed cases nato sa tibok nasod Pilipinas. Samtang ang total active cases mga kasyargaw miabot na sa 38,405. Samtang ang mga total nga naka-recover miabot na sa 65,821 mga kasyargaw tungod kay nadungagan kini og 275 nga gi-report nga naka-recover. Samtang mao nga miabot na sa 106,330 mga kasyargaw ang total cases kay nadungagan sulod lamang sa 24 oras og 3,226 mga kasyargaw ang confirmed cases gikan na sa 66 out of 94 laboratories mga kasyargaw. Samtang atong nasayran usab nga ang total reported deaths miabot na sa 2,104 mga kasyargaw. Magana ang latest updates ilabi na sa COVID-19 cases sa atong nasod mga kasyargaw. Good morning, kang Lucas Ebalya, good morning, happy viewing po. Kang Andy Jane Sulima, good morning Andy Jane. Salamat po. Good morning Andy Jane. Salamat. Salamat sa atong mga viewers din ha. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Sa tanang viewers nato, shout out po kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Happy viewing. Dili na nako usab mausa-usa ang mga nag-react din hina sa atong live stream. Apan, salamat, nagpasalamat ang Siargao TV o ang Siargao TV News nga programa tungod na sa inyong suporta. Salamat po! Happy viewing kaninyong tanan. Good morning sa tanang frontliners, ilabi na sa atong mga healthcare workers. Salamat kaninyong tanan. Good morning mga kasyargao. Ang atong programa mga kasyargao, Lunes hangtod na sa Sabado, alas 6 sa buntag, para na maghatag kaninyo og mga dugang na mga impormasyon o mga latest na impormasyon gikan na sa probinsya Surigao del Norte, isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas. Kaya nga atong live stream mga kasyargao, Luzon, Visayas ug Mindanao, abot usab sa laing nasod. Atong suportahan kay ato kini nga programa, ilabi na din hina sa isla sa Siargao. Good morning po, happy viewing. Hi Kuya G, gikan na kang Andy Jane Sulima. Good morning po, happy viewing Andy Jane. Salamat sa suporta. Apan mga kasyargao, dinhin na lamang kutob ang atong panag-uban karong buntaga. At ang iusab og mga adlaw, alas 6 gihapon, mga kasyargao, ang atong programa Siargao TV News. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargao hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Kini nyo nag-alagad sa live stream karong buntaga. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning! Ingat, Pilipinas!